David iyang sulugon. Sumala sa iyang gisaan, pinagi sa mga baba sa iyang mga balaan. Sa mga propeta sa karaang panahon, dayon ang Ginoong Diyos ni Israel, kay iyang giduaw ang iyang lungsod. Kaluwasan sa aton mga kaaway, ug sa mga kamot sa tanan natong mga kaatbang. Naluoy siya sa atong mga katigulangan, ug nahinumdum sa balaang mga kasabutan. Dayon ang Ginoong Diyos ni Israel, kay iyang giduaw ang iyang lungsod. Ang panumpas na iyang gihimo kang Abraham, atong amahan, nga iyang ihatag kanato. Nga human maluwas sa kahadlok, ug malingkawas gikan sa kaaway. Magalagad kita kaniya sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi, aron magbalaan kita diha sa iyang ato